Kada ni Kristo maayong butag kaninyong tanan. So karon mga igsoon aduna na po kita ipaambit o isang yaw mahitungod sa pulong sa Dios. So karon mga igsoon no na ang atong ginaisgutan so nagsugod kagahapon o kung aging adlaw no nga upat ka dugma kang sa Mariology o kang Santa Maria mga igsoon no katong si Santa Maria nagpabiling walay bayad na sala nya inahan sa Dios. Karon mga igsoon ang nagpabiling ang atong topic karon mga igsoon nagpabiling nga birhen si Santa Maria o ulay mga igsoon no kanang wala gyud nahilabtan. So karon mga igsoon ato nang pamatud-an din so ang ginagamit nga sitas ani mga igsoon sa atong mga pinalangga nga dili katoliko nga diha sa Mateo 1 kapitulo 1 bersikulo 25 nga wala hilabti samtang hangtod nga mga anak. So atong basahon mga igsoon no kung para makita usab ninyo no. So diha sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 25. So, mo man nilang ginagamit may no, pero kinahanglan gayud sabton ang pagbasa. Sumala bitaw din na sa Lucas 10, versikulo 25 may kinahanglan ang pagbasa sa Biblia may so, sabton og sabton ang imong gibasa. Then mga iso no, atong basahon diri. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya manganak unya ginganlang ni Jose ang bata og si Jesus. So hangtod so pasabot daw mission kung pag-uman no panganak ni Santa Maria gilabtan na kay wala gud hilabti hangtod. So mo na ang ilang ginagamit din na mission no. So di niya mission ato na mapamatud-an mission no. Unya ato na masayran diri. So unsa ang virginity sa babae mission so kinsa ray nasayod ni anak mission no. Kinsa ang makabalo o makaprueba nga nagpabilin siyang birhen. So ang doktor gyud migsoon no kay sumala dinhi sa doktor gyud masay na kay sumala dinhi sa Kolosas mga igsoon so atong pasabot migsoon no Kolosas kapitulo 4 bersikulo 14 si San Lucas migsoon usa ka physician o usa ka manggagamot usa ka doktor. So nga nagaingon din nangumusta kaniyo si Lucas ang atong minahal nga mananambal og si Dimas. So mo na migsoon no si San Lucas migsoon siya ang nakapamatuod nga si Santa Maria is birhen gayud mga igsoon no. So kay sumala din na migsoon no kay diha sa Lucas 1 kapitulo 30 bersikulo 31 bersikulo 30 to 31 og kama 34 migsoon. So atong basahon migsoon no. So katong pagpahibalo sa anghel nga magsabak siya no. So atong basahon din Lucas kapitulo 1 bersikulo 30. So 30, 31. So atong i-highlights pa iso no og 34. So nga nagaingon din mingon ang anghel kaniya ayaw kadlok Maria kay gikahimutan ka sa Dios ikaw magsabak og mga anak ug usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Hesus. So sa 34 maigsoon si Maria miingon sa anghel unsaon man pagkahimo nini nga wala man ako'y bana. So mga igsoon no, unsaon unsa pagkahitabo nga wala may bana si Santa Maria. So sulat ni San Lucas mention no sumuna nga wala pa gyud hilabtan si Santa Maria nga sa dihang nagsabak siya o sa dihang pagpahibalo sa anghel no nga magsabak siya og batang lalaki nga si Jesus mga igsoon no. And then mga igsoon din na sa Mateo kana siya may no kana nga gisabak ni Santa Maria mo na lalang sa Espiritu Santo. So mo na no so atong basahon mission sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 mingson. So masayra na to dinhi nga 18 hangtod sa 20 no. So mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Jesucristo ang iyang inahan nga si Maria nga adto panahon na gitagda nga maminyo kang Jose apan wala pa siya nagtipon magtipon matikod si Maria nga nagsabak siya sa pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So sa 19 mga igsoon, si Jose sa iyang pamanunon tao nga tarong dili buot nga makulawan si Maria at ubangan sa mga tao busa nagplano siya nga magpakigbulag kaniya sa hilom. Sa 20 mga igsoon, samtang nauna siya mipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo pagi sa damgo umingon Jose kaliwat ni David ayaw kadlok pagpangasawa kang Maria kay siya nagsubak pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. So mo na maigsoon no nga nagsabak si Santa Maria so wala gyud siya gilabti kay lalang man sa Espiritu Santo maigsoon. So dili pud mahimo nga hilabtan ko si Santa Maria sa diyang nagsabak tungod kay kung nahilabtan siya ni Jose mga igsoon so dili na lalang sa Espiritu Santo ang itao o ang anak nga si Jesucristo maigsoon. So wala gyud na siya milabti tungod kay
ah, kung mahilabtan siya migsoon, so dili na nato maproba o dili na maprueba sa diri sa nakasulat nga lalang sa Espiritu Santo. So mao kana migsoon og sumala din na migsoon pagkahuman o pagpanganak ni Santa Maria maigsoon, sumala dinhi nga kanang iyang ganghaan o ang pagkababae mga igsoon tagong angkan. So sumala din na sa Ezekiel 44. So atong basahon maigsoon no. So Ezekiel kapitulo 44 bersikulo 1 ug 2 mga igsoon no. So atong highlights. So nga nagaingon dinhi, unya gidala ako sa tao balik ngadto sa gangaan sa gawas sa templo na nagatubang sa sidlakan apan sirado kini ug giingnan ako sa Ginoo magpabiling tinakupan kining ganghaana dili kini ablihan ug walay pasudlon niini kay ako ang Ginoo ang Dios sa Israel misulod man niini. So mo na may no, so ang gangaan o pagkababae sa atuang Ginoo sa atuang inahan sa Dios may so kay diha man niagi ang atong Ginoo nga Hesukristo. So nag-ingon dinhi may no, kinahanglan magpabilin nga saradog tinakupan ug walay pasudlon niini. So mo na may no nga kini nga pagbasa dinhi sa balaang kasulatan matud kinahanglan sabton ang nahisulat. Di kanin mga tuning sabton may no nga dili gyud pasudlan sa Dios kay tungod diha niagi ang Dios sa Israel nga si Hesukristo may so mo na sa part nga diha kang Santa Maria may so mo na ano nga pahitong nga wala nagyoy pasudlon kay kana nga Dios nga sa Israel mention mao man kana si Hesukristo mention no mao na si diha sa Lucas mention. So Lucas kapitulo 1 bersikulo 68. So atong i-highlight so nga nagingon din daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel kay miani siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilang kagawasan. So mo na may no ang Dios sa Israel nga mauto ang niagi dinha sa ganghaan sa pagkababae sa tong inahan sa Dios. So mo na nag-ingon dito nga dili gayud siya nga pasudlan may igsoon no. And then may igsoon katong gitag na usab dinha sa daang tugon nga ni propeta Isaias mga igsoon nga ang usa ka batan-ong dalaga nga manganak ug usa lang may igsoon no, usa ka batang lalaki. So atong basahon may igsoon no, kay kumingon ta nga daghan sa igsoon so nahilabtan si Santa Maria. So mato din na may igsoon no, usa ka batan-ong dalaga may igsoon nga manganak ug usa ka bata may igsoon no. So usa ra gyud ang gianak ni Santa Maria no. So atong basahon may igsoon din sa dinhi sa Isaias mga igsoon no. Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. So kini may son panagna ni propeta Isaias minsuno busa ang Ginoo gayud mao mohatag kaninyo timan og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manangkon og manangkon og manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siya Emmanuel. So usa mga igsoon dili pwede nga madungagan pa kay gipanagna naman ni propeta Isaias ug kana nga pagpanagna ni propeta Isaias migsoon natuman na didto sa bag-ong testamento. So atong basahon migsoon no, nga nahitabo gayud kini migsoon dinhi sa pagkaabot na ni Ginoong Kristo misyon no sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 22 misyon. So masayra na to nga na katong gipanagna ni propeta Isaias misyon na natuman sa bag-ong kasulatan misyon no sa New Testament. So kung nagaingon din na misyon ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batanong babae magsabak siya og manganak ug batang lalaki nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Sumo na migson no katong mga nga panagna sa daang tugon ni propeta Isaias nga usa lang ka ang batanong babae manganak ug usa kanya nahitabo jud siya sa katumanan mga igsoon no nga ang usa ka batan-ong babae manganak og usa ka batang lalaki nga si Hesukristo may igsoon. So mo na may igsoon no. So kini man gud ang ilang gipasangil may igsoon nga ang ilang ginaingon din nga kana daw si Santa Maria is si Jesus daghan daw igsoon. So kana may igsoon nga istorya may igsoon din sa kanang gingon niya nga sa Juan 25 diha sa Juan mga igsoon Juan 19:25 nga kana din na mga igsoon kana nga Maria mga igsoon dili na mao ang inahan na sa atuang Ginoo kay tungod kanang atong pagkalansang ni Ginoong Hesukristo tulo na ka Maria mga igsoon no upat na ka babae pero ang ginganlan dia tulo ka Maria ang naa dinha mga igsoon so nga dili na mao nga Maria nga miyon tawag naay mga igsoon so naay mga anak nga yani so atong basahon mga igsoon dinha sa Juan 19 bersikulo 25. Dini may igsoon tulo ka Maria ang naa dinhi. So dili mao ang Maria ang gipasangil kanila migsoon no. Kung katong nga teksto migsoon mo man nga teksto nga gigamit nila dinha nga
diha sa kwan so mana atong basahon so no. So nga atong i-highlight. So dol sa cross ni Jesus nagbarog ang iyang inahan. So mo na may igsoon no, si Santa Maria nagbarog sa cross ni Jesus og ang igsoon sa iyang inahan. So ikaduha nga babae igsoon og si Maria nga asawa ni Cleopas itulo na og si Maria Magdalena. So ang punting diri nga duha ka pangalan nga Maria igsoon duha pero ang katapan ni Jesus may igsoon sa paglansang niya magsuon nadia ang iyang inahan so si Santa Maria og igsuon ni sa inahan ni Jesus mention so mo ni upat ni kababae mention yo tulo ka Maria ang naa dinhi ang ilang giingon nila magsuon nga daghang anak mo tong kaning Maria nga inahan sa igsuon ni Jesus inahan sa igsuon ni Maria magsuon no mo na magsuon nga dinhi gyud nagpasabot gyud nga mato dino sa Ezekiel magsuon nga 44 nga ang ganghan magpabilin nga dinak upan og walay pasudlon. So ang Dios na ang namulong, ang Dios na nagbuot nila misyon. So mao na ang upat ka dugma misyon no na pamatud-an nato dinhi nga si Santa Maria is nagpabilin kay og ulay o berhen hangtod siya nga misaka sa langit. So gipasaka sa langit. So mao lang kadto maigsoon ang ato ang pagpasabot dinhi o pag-share sa pulong sa Dios o pagtulunan isip katoliko maigsoon no. Nang hinaut kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan makatunan mahitungod sa pulong sa Dios. Og sublihan ko pag-usab maayong buntag kaning tanan og dalaygon ng Dios. God bless.